Sige na. No! Ano tama na? Tre, tama mo? Tre. Bukas. Sabay 100. Sus, tarak sa libo. Ikaw na yan, dali ka. Magbangan na po siya din. Dali yan. Ming, ada Ming. Ayo pag-on. Topok. Diyan, Rama. Ano yan? Ano yan? Ano pa po, yan. Ay, po na. Ito yung hangin. Karoon. Ayo pagtapok ka, Ming. Hindi naman na siya tapokon. One. Ay, sige. Kaya oras ka naman. Wala pa gibutang. Ito na. Dala ba? Ito na yun. Wala yan. Ayaw hikam. Wala. Wala hikam. Nasa mo ito din. Otro. Tuwa na to ha. Oo, yaan na. Ano? Tuwa na. Isa na lang. Tulo ha. Tingnan yung iba. Na yung papuakan dos. Yogi. Ayaw pug ni Ming. Bahala siya. Ji. Ay. Tuwa to. Tuwa. Dako kayo. Trina. Wow, sa 1,000 ya. Utrohon mo ka pa. Mamutong-tong na utrohon. Ako walang 1,000 ya. Gani. Agay daw. Terus, pwede. Agay. Di ko na. Sige. Dili lagi na tapukon. Ano ba? Dali, iya, kuya. Sino mo yun? Ba siya kayo ay? Sige. Lasa kita. Wow, naunta to. Hindi mo na. Ano? Ako na to. Mga ano danay? Suwa mo ni Nana lagi. Dali, ro si Nana. Minusag gini. Minusag kayo ah. Tapuka mga tapuka. Tapukon, iwan ko na tapukon. Hindi na bali mo po na imong kamot na kato pa ingon yumin imo luwag gituyok ng luwag. Yaw pala 1,000 na. Iya. Kana yan. Agay ko agay sa libo. Teka naman mo. Wala siya mo. Pagid daw? Oh. Sige. Asa to blata? Hawi makaupa mo naman. Nawid na. One. Ay, sa wala sila libong. Ayaw, sige ka. Bandrid na, may bandrid. Ya, ayun na. Hindi, kandos. To. To. Ayaw, sige ka. Ano ni mo? Ano mo? Wala, manya mo. To. Ha? Palayo, mag... Sino lagi na rin ko? Sige na. Ay. Oh! Ay, ikaw mo
Lagi ka ba? Binuang di mo. Binuang. Libo na. Binuang. Okay. Lolo. Jaga doy. Amuroy sige na. Ay. Kinis, tapak mo. Yan. Ya, itapok na, ibalik na. Sabay sana. Naunsa wala ay. Kaya, Awa, kasi ako yan. Sige na. Kami ka 100 na. Ano? Na, dili man to. Ano ya? Ayo lagi iliko lang yung plato. Oh, dili biyo. Okay, gitu. Wala lagi na daw ya. Agoy. One. Tapo ka lagi. Ano sakto na ba yan, no? 1,000 yan, 1,000 na ko, aya. Tapo ka. Ana. Ito na. Wala gid ya. Ihay. Mau po nang gawin. Kaya ako sa lulog. Gisilid. Gisilid. Muruis, miss kuya. Wala. Daan kayo. Sorry. Magabaan lagi. Apa yung ko lang? Hindi ka na, aya, ka na, aya. Yung 1,000 na, aya. Hindi, bagi. Ay, wala. Ay, wala. Ay, sug. Ay, pagsagdahi ba? Ay, may kumot anaran. Wala. Natanda ka to. Ano na po dali? Dali. Oh. Wala pa yung gibutang. Wa man yung gibutang niya ra. Ay. Dili lagi hawiran. Binuang na. Man, ayaw ka na gawin mo dahil. Makikita mo gawin siya dahil. Kaya kamalong siya matagak na. Daan mo god ni. Ilan na ito na ako na. Agoy. Sige, sana nga naman na. To. Isa na lang. Yapon. Ano, bago ka na. Agoy. Ay, dili kay kamon na. Isa na lang. Unda na kay kamon. Dili na mi kam. Tubang niya, Mi. Ka na, aya. Go pa yun. Ano ko yun? Diretso. Dara, pasok na. Ay, mapamawa. I wasn't sorry. Ako'y kukuha niya. Dili na. Tres na. Sige. Gikilo pa. Tuloy mo na kuha na. 140? 160. Wala. Agoy. Dito. Ay, saka sa dito. Nag-alan ng kari ka. Yan, madugaya kay si Kuya ay. From daog food. Bay, sino na yun? Sige ka na, dito ka na, ma. Ka na. Dito. Gi. Dito.